Good morning, Siargao, maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Ani na sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napagatud kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream, Kuya G. Salamat po, good morning. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica del Carmen, General Luna, Pilar, Socorro. Good morning po kanin yung tanan. Og sa Burgos, salamat po, good morning, maayong buntag. Good morning usab sa atong mga frontliners, healthcare workers nga padayon ng serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po, maayong buntag kanin yung tanan. Good morning usab mga kasyargaw sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning po kaninyong tanan. Ilabi na usab sa atong mga viewers, commenters, reactors. Salamat po sa inyong pagtutok dinhi na sa atong programa. Good morning Kuya G and to all Surigao non. Have a nice weekend and tanan watching from Lancaster, Philippines. Keep safe. Gikan ang Sir Jake Bolido. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Keep safe everyone. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Yuel, good morning. Maayong buntag ilabi na din na sa Burgos. Salamat po. Good morning, maayong buntag mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa atong programa, mga kasyargaw. Dili ta maglangan atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon, mga kasyargaw, kung aduna pa ba'y mga pag-ulan o sugana o ana-ana ang haring adlaw. Ang dugang detalye gikan na mismo kang Alzar Aurelio dito na sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay araw ng Friday, May 21, 2021. Kasalukuyan, nakakaapekto ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ sa malaking bahagi ng ating bansa. Base sa ating latest image galing sa Himawari, gayon din sa mga data na ating nakalap mula sa mga synoptic station, nakakaranas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ngayon, wala po tayong nakikita o namomonitor na panibagong low pressure area o bagyo sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Dahil sa epekto ng ITCZ, buong Visayas at Mindanao ay patuloy na makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Maximum temperature natin sa Tacloban, Iloilo ay 31 degrees Celsius. Sa Cebu, aabot ng 32 degrees Celsius. Sa bandang Mindanao, sa Cagayan de Oro, Davao at Zamboanga, forecast maximum temperature natin sa araw nito ay aabot ng 32 degrees Celsius. Sunrise po natin, 5:27 ng umaga. Sunset, mamaya po 6:19 ng hapon. Yan po ang ating latest para sa magiging lagay panahon sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Makato mga kasyargaw, ang atong latest updates karon sa kahimtang sa panahon gikan na mismo kang Alzar Aurelio sa Department of Science and Technology, Pag-asa, mga kasyargaw. Good morning po, salamat po, maayong buntag mga kasyargaw. Expect nato gyapon mga kasyargaw nga adunay mga pag-ulan nga atong masinati mga kasyargaw. Tungod na sa Intertropical Convergence Zone kung ITCZ nga atong nasinati ang weather condition nga nasinati din na sa isla sa Mindanao, mga kasyargaw. Salamat po, good morning, maayong buntag. Good morning Kuya G, gikan na
kang Ma'am Elisa Comandante Francisco. Salamat. Mayong buntag Siargao non, stay safe. Gikan na kang Sir Mendoza A. Stong. Salamat Sir, good morning. Mayong buntag kanimo din na. Di na ta maglangan mga kasyargao atong pagaseron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita din na sa atong programa Siargao TV News. Cleanup drive o pagparindot sa Tawin-Tawin Elementary School gipahigayon. Mapasalamaton karon ang mga kasyargao ang faculty o staff sa Tawin-Tawin Elementary School nga doon na sa usa ka organisasyon nga Alpha Kappa Rho ingon nga mihimo og cleanup drive og pagpanindot sa maong eskwelahan. Mapasalamaton usab ang maong eskwelahan ilabi na sa General Luna Siargao chapter o ang Delta Chi chapter nga mihimo sa maong mga lakang. Nagpasalamat usab kini kang Mr. Joey Boticario sa inisyatibo nga gihimo para na sa pagpanindot sa maong eskwelahan. Good morning po, mayong buntag. Salamat mga kasyargao. Mga itong latest update samtang sa laing bahin sa itong balita karon. COVID-19 vaccination ipahigayon karon sa General Luna. Nagpahibalo karon mga kasyargao ang Rural Health Unit sa General Luna nga aduna himuon nga COVID-19 vaccination karong adlaw Mayo 21 tuig 2021 dito na sa Municipal Gymnasium gikan na sa alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 4 sa hapon. Ang maong mga pagabakunahan mao ang mga makadawat og second dose priority sa mga A1 mga kasyargao A1 na groups sama sa BHWs, BHERTS, RHC staff, DILG, DSWD ug ang MDRRMO. Ang mukadto karong adlaw mga kasyargao nga nakadawat ng first dose gikan mga kasyargao sa April 16 o mga nabakunahan sa first dose niadtong April 16 hangtod na sa April 23. Maura asa ang mahatagan sa second dose mga kasyargao karong adlaw. Samtang ang ikaduha padayon nga magpahigayon og first dose vaccination para na sa priority group A2 o ang mga senior citizen. Samtang ang first dose para na sa priority A3 mga kasyargao ang mga persons with comorbidities mga kasyargao sama sa adunay hypertension, diabetes, heart disease, kidney disease ug asthma pagahimuon sab karong adlaw o guban pa na mga adunay sakit nga tag-diagnose sa usa ka medical practitioner o adunay mga tag-maintenar nga mga tambal matag adlaw o mga kasyargao pagahimuon na karong adlaw dito na sa General Luna Gymnasium mga kasyargao. Samtang mga kasyargao ang General Luna usab naglaom nga mabakunahan na ang 70% sa ilang mga katawhan para na makabot ang herd immunity. Sa mga taga General Luna din na adunay vaccination program nga ipahigayon karong adlaw. Good morning, maayong buntag po, Sir G, og sa tanan nagtanaw og namati sa Siargao TV Live. Ika na kang Ma'am Esther Kaga. Salamat Ma'am Esther, good morning. Good morning Kuya G, good morning sa dihana sa tanan taga GL Solyoso family, Papa Hermin Solyoso Senior og sa tanan taga Union. Salamat Kuya. Giga na kang Ma'am Rose Espinosa Solyoso o good morning usab kang Ma'am Esther Kaga sa mainit. Salamat Ma'am, good morning, magandang umaga. Maayuhon nabuntag Kuya G, shout out sa mga taga Subangan Dapa sa mga pamilya Solis watching live gikan diri na sa Iloilo City. Gikan na kay Sir Edwin Solis Bocado. Salamat sir, good morning. Good morning Kuya G, good morning usab sa mga taga Salvacion Pilar. More power, thank you Kuya G. Thank you. Salamat Ma'am Annelyn Solyoso. Good morning po. Pa-shoutout Kuya G sa family Espihon diri na sa Asinan Pilar, Surigao del Norte. More power, thank you Kuya G. Gikan na ka Ma'am Queenie Batistil Espihon. Salamat Ma'am Queenie, good morning kanimo din na. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, tinira sa atong programa A2 ug A3 priority groups padayon nga gibakunahan sa Socorro.
Nabakunahan na mga kasyargaw sa munisipalidad sa Socorro ang mga A2 priority group o ang mga senior citizen o A3 priority groups o ang mga persons with comorbidities nga category aron na maproteksyonan ang mga kaugalingon ilabi na ang mga minahal sa kinabuhi batok na sa COVID-19. Sumala pa mga kasyargaw nga ang pagpangbakuna gayod ang solusyon aron makalingkawas kita sa COVID-19. Kini base na usab sa pamahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Maong ang mga Socoronhon nagpabakuna gayod aron makabot ang herd immunity sa maong lungsod. Sumala pa nga dili angay nga kahadlukan ang COVID-19 vaccine tungod kay ang mismong mga kadagkuan sa gobyerno nagpabakuna na. Gipanawagan ang katawhang Socoronhon nga magpabakuna na o magpalista na mga kasyargaw para na makabot nato ang gitawag nga herd immunity. Mga ang latest update dito na sa munisipalidad sa Socorro karon mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa itong mga balita, senior citizens o mga persons with comorbidities na bakunahan na sa Santa Monica. Daghan na ang mga nabakunahan nga senior citizens, healthcare workers o mga kaigsuunan nga mga adunay comorbidities. Nabakunahan na usab ang mga sangguniang bayan officials, Bureau of Fire, DSWD o mga LGU employees, mga pamilya sa healthcare workers o mga barangay captains sa munisipalidad sa Santa Monica. Gipanawagan sa maong munisipalidad nga magpabakuna na ang mga sapawnon aron na makabot nato ang herd immunity. Tungod kay kung mabakunahan ang usa ka tawo, posible na nga dili kini matakdan o masakit tungod na sa COVID-19 o maproteksyonan niini ang iyang pamilya o ang iyang kaugalingon. Mga kato latest updates usab sa Santa Monica karon mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, dinhi na sa atong programa ang atong segment nga isda sa Siargao TV o ang isdang Siargao non dali atong hisgutan karon mga kasyargaw. Marine governance dakong hagit sa katawhan. Sikas tumukti uha na ato mapadanon ang karadyawan ng mga Siargao nun. Anak kapot nato na mga kalambusan timaan sa kadaog na tagtanan. Dako nga hagit karon mga kasyargaw, ilabi na sa usa ka munisipalidad ang pagdumala ilabi na sa ilang marine areas mga kasyargaw, ilabi na ang mga marine protected areas o guban pang mga lugar nga adunay ginaprotektahan ilabi na sa kinaiyahan o mga kadagatan mga kasyargaw. Kini ang nahimong dakong hagit karon mga kasyargaw na dakong hagit kaniadto sa munisipalidad sa Del Carmen. Ilabi na adunay mga dili maayong mga gipangbuhat o mga buhat di na nasa mga munisipalidad kaniadto mga kasyargaw para na madaot ang kinaiyahan, madaot ang kadagatan mga kasyargaw. Usa ka movement usab ang gipahigayon sa maong munisipalidad o sa munisipalidad sa Del Carmen mga kasyargaw para na kabot ang malinawon o hapsay nga pagdumala dinha na sa maong munisipalidad ilabi na sa ilang mangroves mga kasyargaw. Atong pagasayron karon mga kasyargaw kung giunsa sa munisipalidad sa Del Carmen ang pagdumala ang ingon pa pag-manage mga kasyargaw sa ilang marine protected areas o ang mga marine products o ang mga nagadaiyang mga destination din na sa ilang lugar ilabi na uban mga kasyargaw sa mga mangingisda nga misaksi mismo sa maong pagdumala mga kasyargaw. Atong pagapaminawon karon ang mga pamahayag gikan na mismo kang Vice Del Carmen Vice Mayor Alfredo J.R. Coro uban sa mga mangingisda o mga nagkadaiyang personahe ingon nga nagtestimonya sa maong dakong hagit ug ang mga solusyon niini. Atong pagasayron gikan na mismo sa maong mga katawhan.
The mangrove forests are very critical to our entire life. We have at least, I think, 1,900 fisher folks that are registered. And with that, all of them are very dependent on the mangrove forest, which serves as the breeding ground and the home of the various species of high-value marine species. In 2010, Del Carmen was almost called the illegal mangrove cutting capital of the Philippines and practically home to a lot of illegal fishing activities. Nag-start ako ng social marketing campaign, yung pakipag-usap ko sa mga fisher folks na kailangan i-establish na natin yung marine protected area. That was our biggest challenge. How to change their behaviors towards ensuring sustainable fishing and marine resource supply. Unlike farmers, the sea has really no tenurial instrument. So there's no clear ownership of who manages what. Sa una, nag-illegal ako. Illegalista ako. Dynamite, sanan, buso. May kabaguhan na kibali na kuha na siya na amura na kontrol ng kuwan diri sa kuwan, di pareha sa una ba? Panahon sa una na bagang grabe na illegal ka doon. Panginabuhian diri bagang kontrol ako na siya peaceful na ang amo sintuari okay. Arang na mga isda na sa diri makita sa corals niya maradaw na sab. Kung merong patawag na meeting, a-attend na sila. Tapos, alam na rin nila kung ano yung wastong paggamit ng gear at saka yung sa lugar kung saan sila mangingisda. Dako nga kanang apekto sa amo nga walay mangroves diri kay ang mangroves nagasilbi pud siya og panagang kung naay mga big waves, storm surge ug typhoon. Our whole life is anchored on this mangrove forest. Recently, because of the popularity of Siargao, we also ventured into ecotourism already. And when we did, one of the most critical components and opportunities that we saw was to supply tourism industry of Siargao with high-value marine species. And these high-value marine species has to be sustainably managed to ensure that every fisher folk will have the opportunity to be part of a new industry. Nasa dagat ang pag-asa. So kaya i-protect mo yun. Conservation, protection ang kailangan para meron pang makuha kung sino yung nasa dependent sa dagat. Sipas kumukiuha na ato mapadanon ang karadyawan ng mga Siargaonon. Anak kapot nato na mga kalambusan, timaan sa kadaog ng tagtanan. Mga ka-Siargao, ang latest updates usab nato o ang atong isda sa Siargao TV o ang isdang Siargao ron. Dali atong hisgutan karon mga ka-Siargao kung giunsa sa munisipalidad sa Del Carmen ang hagit sa marine governance. Mga ka-Siargao, giunsa nila hatag solusyon sa mga problema kaniadto ilabi na dinha na sa ilang mangrove forest, ilabi na ang pagprotektar ni ini o pagprotektar usab sa marine protected areas sa maong munisipalidad. Mga na latest updates, latest nato na segment
mga kasyargaw. Salamat po. Good morning, maayong buntag. Good morning, Kuya G. Pabati sa ako asawa na si Daniel Galios. Kika na ka, Ma'am Rita Galios. Maayong buntag sa tanan. Siargao noon. O kanimo, Kuya G, panawagan ko sa akong mga ALS learners, partikular sa Barangay Doña Helen Socorro, na adunay kitay FLT post-test na ipahigayon karong adlaw. Mao na ayaw ka mo panlakaw manghinaot ako na perfect attendance. Salamat. Gikan na kan Sir Henry Lubapi. Salamat Sir Henry. Good morning kanimo dinha og sa imong students. Good morning Kuya G. Morning diha na sa tanan taga Barangay Salvacion, Pilar, Surigao del Norte. Labi na sa Nogueraza, Borja, Migullas, Bioy family. Musta ka mo tanan? God bless all. Salamat Kuya G. Ingat po Kuya G. God bless po. Gikan na Cancer yan. Nogueraza. Good morning and happy watching to Brando Archaga Santisas o kang Prince J.M. Rivera. Gikan ni Randy Archaga Santisas. Gikan na kang Sir Randy. Salamat sir. Good morning kanimo din na og daghang salamat. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita, dinhi na sa atong programa tulo ka personahe dakpan sa placer atol sa entrapment operation sa kapulisan. Nasikop sa otoridad ang kantidad sa 55,000 pesos nga mga pirated nga DVD, CD o pornographic film. Human ang gipahigayong entrapment operation sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG Surigao del Norte dito na sa munisipalidad sa Placer, Surigao del Norte ni atong Martes. Sumala pa sa CIDG Surigao del Norte nga ang maong operasyon gihimo dito na sa Barangay Magsaysay og naaresto sila Diosdado Corsalo, Maik Amikir o Granel Pabalate o kini sila residente sa maong lugar. Nakuha sa posisyon sa maong mga personahe ang 1,100 pieces sa mga assorted pirated DVD o CD, 5 ka pornographic CDs o 4 ka DVDs o CDs o uban pa o duha ka 100 pesos panahon sa baybas mga kasyargaw. Misaad ang CIDG Surigao del Norte nga mas pakusgon pa nila ang mga operasyon sa mga pirates DVD o CD sa maong area subay na sa Oplan Mega Shopper. Ang maong mga personahe giditinin na o gipasakahan na o igong kaso mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag. Kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga viewers karon. Salamat po. Samtang sa laing bahin, Claver adunay nalista na nga kaso sa African Swine Fever. Nagpahigayon na karon mga kasyarga og massive containment operation ang Department of Agriculture Surigao del Norte og LGU Claver aron na mapugnan ang pagkuyanap sa African Swine Fever sa laing mga munisipalidad atol na sa nahilista niini nga kaso mga kasyarga. Gipanawagan karon ang tanang mga municipal agriculture officers nga magmabinantayon og mag-implementar na og mga ASF preventive guidelines og mga protocols. Gipanawagan usab ang mga hog raisers nga dili asa magdala og mga baboy gikan na sa mga wala na ilhi nga mga sources o mga regulations sa meat products og likayan ang soil feeding aron na nga mahulong dayon ang pagkanat pagkuyanap sa African Swine Fever sa probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw. Mga latest updates dito na karon sa Claver. Gipanawagan sa mga kasyargaw na dili mo palit og mga baboy ilabi na kung wala ka mo nasayod kung asa gikan ang maong mga karne mga kasyargaw. Kaya posible nga matakdan sa African Swine Fever mga kasyargaw. Gipakanat na ang maong sulat karon sa gobernador ngadto na sa tanang municipal agriculturist mga kasyargaw o agriculture officers mga kasyargaw para na sa paghanyag sa mga protocols or guidelines to prevent ASF
mga kasyargaw. Mga latest updates karon mga kasyargaw sa maong lugar o sa atong probinsya, Surigao del Norte. Good morning Kuya G, good morning sab sa tanan Siargao non. Hilabi na sa tanan taga Barangay Sayak. Happy Fiesta sa tanan taga Barangay Sayak. Shout out ko sa Pobe family o sa kagwapo na Manoy Edwin. Salamat Kuya G, God bless us. Good morning gikan na ka Ma'am Jacqueline Gonzalez. Pobe. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, sabok kita dito na sa Dinagat Island. Patayng lawas ni kanhing Dinagat Congressman Ruben B. Icleo Jr. miabot na sa Dinagat Island. Miabot na mga kasyargaw kagahapong adlaw sa hapon ang patayng lawas ni kanhing San Jose Mayor o Congressman Ruben B. Icleo Jr. dito na sa probinsya Dinagat Islands. Gibutang sa iyang lungon ang Philippine flag. Pinaagi na ni San Jose Engwi Hiro Icleo o San Jose Mayor Engwi Hiro Icleo, Dinagat Islands Governor Kakabagaw o Vice Governor Nilo Demere Jr. o mga officers sa Philippine National Police, Philippine Coast Guard o Philippine Navy. Mga kasyargaw, uman sa maong seremonyas, dali nga gihimo ang usa ka motorcade mga kasyargaw sa patayng lawas sa maong kanhing kongresista o gidala dayon mga kasyargaw paingon na sa PBMA Shrine mga kasyargaw dito na nahimutang sa San Jose, Dinagat Island. Mga latest updates mga kasyargaw dito na sa Dinagat Islands karon. Salamat po, good morning sa inyong pagtutok din na sa tong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin ang atong COVID-19 update sa tibuok Caraga Region. Ang Caraga Region karon mga kasyargaw nakatala og dugang 178 kabuok new confirmed COVID-19 positive cases. 106 ang naitala nga naka-recover. Samtang 11 ang naitala nga namatay. Sa kinatibuk-an karon 12,056 na ang Caraga Region, ang anaa sa isolation 1,683, samtang ang mga naka-recover miabot na sa 9,976 ug ang mga nangamatay ana sa 397 mga kasyargaw. Sa Surigao City nadungagan og unom sa Washington upat sa San Juan, duha sa Rizal, usa sa Ipil, usa sa Nunok o usa sa Buena Vista. Samtang sa Surigao del Norte, 5 sa Sison, usa sa Malimuno, usa sa San Francisco o usa sa Taganaan mga kasyargaw. Mga latest updates nato karon sa mga new confirmed COVID-19 cases as of kagahapong adlaw mga kasyargaw nga gipagawa sa Department of Health Center for Health Development Caraga Region. Mga latest updates mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, noibi ka bagong COVID-19 variant cases mga kasyargaw nahilista din na sa atong rehiyon sa Caraga. Gianunsyo karon sa DOH-CHD Caraga kagahapong adlaw nga adunay na detect nila nga laing batch sa COVID-19 variant cases sa atong rehiyon. Base na sa resulta nga nadawat gikan na mismo sa University of the Philippines Philippine Genome Center. Sumala pa nga ang 9 nga naitala, 8 niini ang South African variant ug ang usa UK variant cases. Dugang pa nga usa ang gikan sa Kantilan, usa gikan sa Butuan City ug unom sa Dinagat Islands. Samtang ang UK variant gikan na sa Cabadbaran City nga usa ka 101 years old nga babae o kini walay travel history. Sumala pa sa bag-ong mga pag-estudyo nga ang mga variants nagkadaghan pinaagi na sa transmissibility o ang pasabot nga posibleng daghan usab ang maktakdan tungod na niini nga bagong COVID-19 variant nga ana karon sa Caraga Region. Mga latest updates karon mga kasyargaw dito na sa Department of Health Caraga. Samtang sa laing bahin, laing batch sa bakuna miabot na sa Pilipinas.
Miabot na sa atong nasod Pilipinas kagahapong adlaw ang bagong batch sa 500,000 doses sa Coronavac COVID-19 vaccines nga gipalit sa atong gobyerno. Sumala sa National Task Force Against COVID-19 nga kadaghanan sa mga bakuna nga miabot igahin sa mga lugar nga adunay na italang kalit nga pagsurok sa mga kaso sa COVID-19. Sama na sa NCR o mga silingan nga probinsya niini sa Cebu o dito na sa Metro Davao. As of May 18, kapin sa 3 milyon ka mga Pilipino na ang nabakunahan pinaagi na sa National Vaccination Program. Mga latest updates karon dito na sa kauluhan ilabi na sa mga napalit nga COVID-19 vaccines karon mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa tong programa. Samdang sa laing bahin sa mga balita karon, 20 billion yen nga loan sa Pilipinas gikatakdang ipagawas sa Japanese government. Nakatakda na nga ipagawa sa Hunyo sa Japan International Cooperation Agency kung JICA ang anaa sa 20 billion yen nga gipautang niini alang na sa COVID-19 response sa atong nasod Pilipinas. Sa ilalom sa Post-Disaster Standby Loan Phase 2, target niini nga maponduhan ang pandemic response measures sa Pilipinas sama sa quarantine facility expansion, COVID-19 testing o social amelioration program para na sa mga vulnerable sectors. Ang maong loan kinahanglan bayaran sulod sa 40 years kundi adunay 10 years nga grace period ang gobyerno o adunay fixed interest nga 0.01 per annum mga kasyargaw. O kana ang mga lakang karon mga kasyargaw nga gihimo sa atong gobyerno ilabi na sa response niini sa COVID-19 pandemic ilabi na sa tibuok nasod Pilipinas mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Maradyo na buntag Kuya G, maradyo na buntag sa ato tanan. Gikan na ka Ma'am Tata Manasones. Ingat kitang tanan. God bless to all. Salamat Kuya G, ingat po. God bless. Salamat sa Ma'am Tata Manasones. Salamat. Samtang atong COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas. Ang nasod Pilipinas karon mga kasyargaw, anay kinatibuk ang 1,165,155 ka cases. Nadungagan kini kagahapong adlaw og 6,100 ang mga kasyargaw. Maong ang active cases karon sa tibuok nasod Pilipinas ni abot na sa 51,912. Samtang ang total sa mga naka-recover ana sa 1,093,602. Samtang ang mga nangamatay miabot na sa 19,641. Good morning, gigana ka Sir Lucas Ibalya. Salamat Sir Lucas. Good morning usab kanimo din ha. Magandang umaga Sir. Salamat po. Maayong buntag usab kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers. Salamat po sa inyong pagsuporta. Speaking of good morning ka Ma'am Esterlina Cobillan. Salamat ma'am, good morning, maayong buntag. Og shout out sa tanang naminaw nagtan-aw dinhi na sa atong programa. Salamat po, good morning sa tanang nagpa-shout out. Shout out po kaninyong tanan og good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy weekend kanatong tanan mga kasyargaw. Adlaw karon nga Biyernes na mga kasyargaw. Og happy birthday mga kasyargaw sa tanang nag-birthday karon. Happy birthday usab kay Shona Fe Maglahos. Good morning. Happy birthday kanimo din. Salamat po. May buntag Kuya G pa shout out from Manila, Mandaluyong City. Gikan na kang Ma'am Rosalina Lagbas Balagon Batak. Salamat ma'am. Good morning. Speaking of shout out usab sa ang mga taga Pembo, Makati City. Ilabi na kang Uncle J. Fox S. Dirilon o kang Kuya Edgar Balili. Salamat po, good morning. Og sa tanan taga Mangagoy, good morning po, maayong buntag. Dini na lamang ko kutob mga kasyargaw, hangtod sa sunod natong nga panag-uban. Dini na sa tong programa, Siargao TV News, para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte,
sa rehiyon sa Caraga o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibok kalibutan. Naipahabol nga comment, good morning Kuya G, gikan na kan Jan Longgakit. Good morning kanimo din na og congratulations daan. Salamat, good morning, maayong buntag. Kininyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Ingat Pilipinas, mga kasyargaw, og pagpakamana, pagbantay, magisayod, aron dili kita mahisog kamot. Happy weekend sa tanan, #Siargao TV.